Mipay Magno ang COMELEC ngadto sa mga mikandidato sa barangay and sangguniang kabataan elections nga walay ihatag nga lugway sa submission sa Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE. Ani ang report ni John D. Esteban. Nagpahinumdum ang Commission on Elections Region 11 nga walay lugway o extension ang submission sa Statement of Contribution and Expenditures o SOSE. November 29 ang deadline sa pagsumite niini, human hatagan sila og 30 ka adlaw sukad paghuman ni adtong adlaw sa barangay ug sangguniang kabataan elections. Daog o pilde kinahanglan magsumite og SOSE bisan ang mga nag-withdraw. If they fail to posible na dili sila makalingkod, ang filing sa SOSE kasi ang for those who won in the barangay and SK elections, kung dili sila naka-file sa SOSE, dili sila kalingkod. Sa mga napildi nga pakyas makasumite, posibleng makasuhan og election offense. Sumala sa COMELEC 11, dapat dili mo sobra sa 5 pesos sa kada butante sa ilang barangay ang ilang nagasto. Kay kung maghinubra, matawag na og overspending nga makonsiderang criminal case. Sa karon wala pa'y record ang COMELEC 11 kung pila na ang nakasubmit og SOSE sa rehiyon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.